Kung rider ka, siguradong nakadungog na ka sa ngalan nga Racing Boy o RCB. Makita na to kini sa mga alloy rims, shock absorber, brake master, o daghan pang performance parts. Apan nakapangutana na baka kung asa jud nagsugod ang Racing Boy. Kinsa ang nagtukod niini? Ug nganong usa kini sa pinakasikat nga motorcycle brand sa Asia. Mao kana ang atong hisgutan karong orasa. Kini ang kasaysayan sa Racing Boy o mas nailhan karon nga RCB. Pero una ta magsugod, mohangyo unta ko sa imong suporta. Pinaagi sa pagpindot sa subscribe button o bell icon para ma-update ka sa mga umaabot ko pa nga mga video. Ug ayaw usab kalimot sa pag-like o pag-share. Salamat. Sa dili pa mahimong usa sa labing iladong motorcycle brand sa Asia, ang Racing Boy usa lamang kagamay na negosyo sa Malaysia. Nagsugod ang tanan yadtong 1995, sa dihang gitukod ni Liming Tech ang Racing Boy sa Bukit Mertajam, Penang, Malaysia. Sa sinugdanan, wala pa sila naghimo sa ilang kaugalingong motorcycle parts. Ang ilang negosyo mao lamang ang pagbaligya og aftermarket accessories alang sa mga motorsiklo nga sikat sa Southeast Asia. Niadtong panahon na, nagkadaghan ang mga rider nga gusto mo panindot ag mo palambo sa performance sa ilang motorsiklo. Mao kini ang nakita nga oportunidad ni Liming Tech, bisan gamay pa ang kapital og limitado ang operasyon, wala siya mihunong sa pagpalambo sa iyang negosyo. Human sa pipila ka tuig, misaka ang demand sa ilang mga produkto. Tungod niini, ilang gibalhin ang operasyon ngadto sa Puchong, Selangor, ug gitukod ang Mengkah Auto Parts Trading, nga nahimong pundasyon sa pagpalapad sa Racing Boy. Dinhi nagsugod ang ilang maseryosong produksyon sa motorcycle parts. Dili na lang sila mamaligya sa produkto sa ubang kumpanya. Nagsugod na usab sila sa pagdisenyo o paghimo sa ilang kaugalingong mga piyesa. Kini maoy usa sa pinakadakong desisyon nga nakapauswag sa ilang negosyo. Daghan ang nangutanang anong Racing Boy ang ilang gipangalan. Ang pulong nga racing nagpasabot sa ilang inspirasyon gikan sa kalibutan sa motorcycle racing. Samtang ang boy nagrepresentar sa batan-on og kusgan nga espiritu sa mga riders. Busa ang Racing Boy na himong simbolo sa performance, estilo, ug racing spirit. Ayos pud mga kabisdak may punto gyud ang ilang pangalan. Kamo, kumbinsing ba mo sa ilang pangalan? Comment down below na lang palihog. Sa early 2000s, misikat pag-ayo ang Racing Boy tungod sa ilang colored alloy rims. Niadtong panahon na, kasagaran sa mga rim sa motorsiklo kay ordinaryo lamang ang kolor. Apan ang Racing Boy mipaila sa mga alloy rims nga adunay pula, bulawan, asul, ug uban pang matingala nga kolor. Usa sa hinungdan niya dali kining nahimong paborito sa mga riders sa Malaysia, Thailand, Indonesia, ug ang atoang nasod nga Pilipinas. Dili lang tungod sa hitsura, kundili tungod usab sa ilang gaan nga timbang ug maayong kalidad. Apan wala didto nahunong ang Racing Boy. Sa dihang nailhan na sila sa merkado, mas dako pa ang ilang damgo. Gusto nilang mapamatud-an nga dili lang sila maayo sa paghimog accessories. Gusto usab nilang mahimong usa sa mga respetadong motorcycle performance brands sa Tibok Asia. Unya mga kabisdak, labi na sa mga riders diha, nakasulay na baka sa mga produkto sa Racing Boy? E-share ka na ang inyong mga experience sa mao nga brand sa atong comment section. Ug sa sunod na pudha, at ang inapud unya ang sunod na kong video. Salamat sa pagtanaw.